Usang dakbayan sa Lapu-Lapu sa mga misalmot sa pagpanalipod sa kalibutan pinaagi sa pagpahigayon og programa Subay sa Earth Hour. Naghiusa ang gobyerno o pribadong sektor sa tumong nga mahatagan og kahigayunan ang kalibutan nga makaginhawasod sa 60 minutos o usa ka oras. Dungang gipawong ang mga suga alas 8:30 sa gabi uban ang mga sakop sa kapulisan ug mga residente. Ang dakbayan sa Danao mipahigayon usab og programa atol sa Earth Hour. Gitambungan kini sa Danao City Government, mga miyembro sa disaster team sa dakbayan ug ang mga bag-ong natudlo nga climate emergency responders. Dungan nga gipawong ang mga suga sa park, baywalk area ug ang mga non-essential government lights. Human sa pagpawong sa mga suga, mipasundayag ang kabatan-unan ug flash mob dance gamit ang mga neon glow stick. Susama usab ang gibuhat sa mga Zumba enthusiasts sa Mandaue City. Diin misayaw sila gamit ang mga neon glow stick human mingit-ngit ang palibot. Samtang sa lalawigan sa Bohol, gipaagi sa usa ka Earth Hour night ride ang kasaulugan sa Earth Hour niadtong Sabado. Gikan sa Plaza Rizal paingon sa Tagbilaran City, gibisikleta nila ang coastal area sa syudad. Paagi nila kini aron ipakita nga mamahimong maminosan ang carbon emission pinaagi sa pagbisikleta. Gipawong usab ang mga suga sa Plaza Rizal agi og pagsuporta sa Earth Hour.